right love at the wrong time? Nganong karon pa man nga dili na pwede. Sa una nanguyab ko niya pero wala ko niya gisugot kay tungod na anak ko'y uyab. Ako siyang giingnan nga hulaton ko pero giingnan ra ko niya dili na siya kapaabot nako. Unfair sad sa iyang part. I know gusto sad ko niya kanang ma-feel bitaw namo ang sparks namong duha. Sa time nga free nako, naghandom nga maging kami na, pero sad to say, siya na sad ang taken sa lain. Siya na sad ang naay uyab. Kanang feeling bitaw nga wala naging kamo pero nasakitan ko. 1 year passed. Naminyo jud siya og nagkaanak og sama sad niya, gwapa, while ako sad na ay nakig-date nako nga ahead nako og edad nga babae og lagi kay nagkataas na sad akong edad og wala pay liwat, ninggo ra sab ko. Nabuntis nako og ipakaslan nako. Wala kayo ko'y love sa akong wife pero dili sad rason nga magbinuang ko niya. Karon naa na sad mi isa ka anak. 6 years passed. Nganong siya raman gihapon ang naa sa akong hunahuna. Kabalo ko sa ingon ana nga paagi nakasala nako sa akong wife pero dili jud nako mapugnan. Every time magsugat mi sa dalan, labi na og mopahiyom siya sa ako murag sayangan ko sa panahon ba. That feeling nga gusto nako siya gakson og isulti nga love gihapon nako siya hangtod karon. Kanang magsugat mi nga magpinansinay pero murag lahi ra gyud, murag naa joy something sa among duha kay murag ilang mi. Kanang moagi siya nga makaingon ko siya na unta akong asawa karon kung nagpursige lang ko niya. Lami ihilak kay ulahi na ang tanan. One time, pag open nako sa messenger, nag-waved siya. Natingala ko, so I waved her back. Naara di ay siya'y tuyo. Nag-ask ra di ay siya kung naa pa ba ko sa Manila kay naunta siya'y ipadala. Pakyasa na ko oy. Months passed. Ni-chat na sad siya o this time, nangumusta na siya. We exchange messages og unsa to akong hunahuna nga gusto naman ko makikita niya. She refused at first pero sa ikaduhang set na mo og date, nakikita jud siya nako. Sa mutuo mo og sa dili, nisulod mi og hotel nga walay nahitabo sa amoa. Pagsulod na mo sa door, wala mi laing gihimo og ninggako siya og maayo sa akoa og ako sad sa iyaha. Wala mi kamalay nga while we hugged each other, sabay sad di ay nitulo among mga luha nga wala tuyua. Nag-istoryahan nay mi. That feeling nga kami naunta kung pursigido pa ko sa iya kay siya sa di ay naghulat ra sa akoa. Paggabalusad daw niya nga naminyo ko, nasakitan daw siya sama sa akong gibati para niya. Nganong karon pa man, nganong gibati man kog pagmahay, wala ko nakikita niya kay para maging kami. Wala ko nakikita niya kay para kabiton nako siya. Gusto lang ko ipahuway na akong gibati sa iya og mag-move on na. Nganong sakit man nga wala man unta naging kami. Kabalo ko dakong sala ni nga gihimo nako sa akong wife. It's another way of cheating pa rin. Nag-istoryahan na mi nga magpadayon na lang mi sa among kanya-kanyang life og
magpabilin nga faithful sa among mga bana ug asawa. Kung dili man kami karon, wala gihapon ko nawad-an og pag-asa nga moabot ang right time sa amoa kanang dili pugos ug walay babag in a right way. Gikan sa among pagkita, 2 years na ang nilabay karon ug magsugat mi sa dalan, lami gihapon kaayo iyang pahiyom sa akoa. Og ako, igo na lang sad sa pahiyom. Og para sa imo gwapa, I love you gihapon kaayo bisan walay kita. Don't worry, I will remain faithful sa akong wife sama sa imong storya nako nga malipay ka kung magpabilin kong matinud-anon sa akong asawa. I love you so much. Jake, 36.